Guys, ako'y basahon guys. Matthew 5:43 ang uluhan ani guys. Gugma lang sa mga kaaway. 5:43 nakadungog kamo nga giingon kaniadto. Higma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway sa panahon ni Mrs. ni. Dumtan yung kaaway sa una pa. Sa gantod pa siguro karon apply pa mo kasuguan ni Mrs. no. 44 apan karon sultihan ko kamo higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo aron makita sa 45 aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga ato sa langit kay siya walay pagpili pagpasidlak sa iyang adlaw nga naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Mao ni guys, nagkaulan ang ato langit ng amahan. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kun ang inyong higugma mao lamang kadtong mga tawo nga nahigugma kaninyo, dili ba? Bisan gani ang kobrador sa buhis nagbuhat man ini 47 kun kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan, dili ba bisan gani ang tawo nga wala moila sa Dios nagbuhat man niana. 48 kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Mao ni sulat ni San Mateo guys, mga kaigsunan, mao ni sulat niya. Kinahanglan kung magmahingpit kamo, general speaking guys, kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga sa langit. O na guys, ug naatay kontra guys atong iampo matud pa ni San Mateo sulat niya. Apan sultihan ko kamo higugma ang inyong kaaway. Pahigugma man kaaway. Pahigugma ang kaaway mga guys, mga ka-idol. O pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. Asa basa? Mateo 5:44. Mga guys, iampo ko no. Iampo lato. Sahay mo sakita na ako lang isulayan pag-umang ko ipasangilan ko niya kaya ako siyang giampo hindi mo ko nalang may bawa niya so sa magpasangilan buslot ng iyang likid ako may pasangilan buslutan ko napapatang. Guys, ora ni atong video karon. This video for this video is reading Bible. Kaya naman tayo makuha ni mga pagtulunan ba. Salamat ninyo guys. At nasa kagabi yun. Ang Diyos magapanalangin. God bless us.